Lubaylo. Lapit time babasig. Kamulong inom ni dyan andar, ano kalimot. Wala nga ang buhat, ako nalamig mo pa inan. Una, sumapin. Hi everyone, madyung buntag karon di adlaw Merkulis. Inja. Salamat sa Ginoo kay naulian ako. Diyan ang laba ko. Ang laba ko og mga habol, punda ug among mga sinina ni Tiri kay nagapinding ni pila ka adlaw kay wala gitong gihubak man ko. So karon kay naulian naman ko kumbati. Ang laba ko og upat ka habol ug mga punda ug among pang mga sinina. Inja. Waswas na ni para pamubo ang video. Ang waswas na ko. Pang last na naman yung waswas. Kay gadali po ko kay mag-apas ko sa oras kay naghuman na ni mag-prepare na po ko gamo ang paniud to. Maghuna-huna pa po ko ginsay among lutuon. Kasi Tiri lagi gibawalan man og mga green leafy. Maghuna-huna pa ko ginsay ang ipakaon. So, pasensya na mo ani sa video nga kung ano ni mga gipangkatra. One long angry line later. Guys, nahuman na dyan kong laba. Hindi oras na po sa pagluto. Kaya alas 11 na. Magluto ko gamang sada ni Tiri. Hindi si Limuel di ay uli na. Dako pasalamat ni Limuel nga. Si Zay mga naka-replace na ho. Si Zay nakauban ni Tiri at Philippine Arts Center. Kay mamalagit itong nagpislango ko. Karon kalis Ginoo. Naulian ako. Nakaligo na ko. Diya karon magluto ko. Ningdagan ako si babaw. Nipalita ko nga ni gulay. Mga din mong salin nga inununan guys. Hana laman yung prituhon. Kay sayag mampud. Sayang mo pili siya guys. Hana laman yung sa bulsa. Naguna na ba dyan ako guys ha? Sayang man ni siya, hagoy labay. Ato na naman yung bitang sa gulay. Ay mahal na bagisda. Diba? Parang makatipid food. Alin din ni gabi guys, kaya nagprito mas Limuel. Diba kay napamay na salin. Ano lang ako sa gulayan. Sapa kayo gusto nasunog na yung pinarito. Guys, mo na itong pinaritong inununan. Mag-gisa de ko sang gulay. Pasensya na de mo guys nga. Kanang voice over na ni ang gigamit kay nalagi nagpa-sound sa silingan. Human aning pagluto ng paniud to guys. So, naman sila yung buhaton. Ari na po mis pag luko-luko sa kwarto. Okay. Hindi pa po mi pwede magawas-gawas. Dasag din na po guys, kaya rong mo pahuway ra po diri. A few moments later. Sumaw na ni guys, to make the long video short, naluto na gadagahang ginisang gulay. 5 hours later. Manihapon ta. Salamat guys sa ahang palalab. Paghatag na ning sa ni protasa. Rambutan. Inja, agamang panihapon, salin sa paniud to. Hindi, nagluto na laman po kong noodles diya. Sayang man, kaya pa mamisalin diya. Sayang pag ilabay na. No na nga, pagtiyagaan. Kung pwede pa kay mahal ang mga palitunan. Nataster ito ah. Ano ko guys, higup sa baw. Hanga po namin. Shout out diya sa naghatag sa noodles. Sa ilab. Para maning imported maning noodles, di maning noodles nga malaki may nga na gikan sa abroad nga noodles. Lami butter. Happy ka na guys. Guys, manihapon ta. Lumog-lumog naman na siya. Bahala naman sa kay busog. Salamat diay sa mga ning tan-aw sa hawang kanang upload. Bi Inja
Nga dili ko pasensya kay kuan ning kalit og sana Oo, pag-comment. giop ang comment section. Wa ko kahibaw sa iyang nahimong sadyop. Nga giop man ni Lolo. Bawnis Lolo nga giop man. Unja. Palihog naman po ko guys og ang naitanaw. Gani nga ang mga gipang upload kay tuwan lagi harong makakitag mamiso kay bawa na mo sa mong sitwasyon na ako daris Manila hindi narabay mga grastuson madyo na laman makatabang pag ginagmay bahag waan ninyo pag laktaw ng pahinumdum diha hindi na naman na in-Englishin kay bawal mag in English kay masabtan ni Lolo. Nalaw nga. Ibis? May buong adlaw, naman yung kilab. Ha? R80. Bitaw guys, so nagadyo ko ka-content. Puro ragod din nga nina. Okay. Anong gitudo ang gibasa ng luto kay hanggang ngipin. Shout out di ay remix. Hanang karundong. Makaning tamiaw. Bitaw, online bitaw siya pero maning chat kasi nag-drive ron. Sige lang din sila biyahe about sa Mindoro, La Union, Batangas, Quezon Province. Para din mingawa. No. Sip una po, kawan. Yung gimuhat di dali. Gimuhat. Dungit na. Sa muhat? Buang na. Ang gari. Ang dali, brace, makazungit eh. Magkadungit. Malagi na guys. Ang ambisyon nga ma... Sorry guys, amuat ko. Najungit mong ko. Bahala dia katawara. Ito guys. Hindi madadlali mga ambisyon lagi magwapa. Ito guys. Awa magpusang ngipon guys. Grabe man din ka. Kalingasang. Birthday di raw sa isuon. Happy birthday, Mama Julie. Nabay. Sakto din. Noodles. Karang nabadahay pakals. Ito guys, yung malamig pa hapon. Diyan. Na may bagong style ron. Si Tere, ako yung mapainom. Kay kuan Masih ngabaylo. lapit time ba basig kamulong inom ni dyan andar ano kalimot wala ang buhat ako na lamig mo painom una sumapin
Metoprolol. Metoprolol. Tara. Grabe dang inuman guys nga tambal, upat kabuok. Tani, oversell. Ang gamader ba did ni? Wala, di na lagi mo gawas ha. Masukan sud. Napa? Apa man. Mga tayo katulog, oversell. Kapat, agidjang kuhan, anti-epilepsy. Penobarbital. Doon ka sabi ito, bebe. Nagtawad. Kalihog. Kali kaiho. Pait-pait ni. Mana emang pandare? Among senaryo, kada magkaon. Pila ba kawar pa rin ba? Duha? Duha karon. In WA. Isa parang may cholesterol. Duha ba gani ha? O may isa. Bernice duha. Yan guys. Sus, naghandid ko ano. Rambutan kaya gipalit sa ahong uyab. Tulo ka balot. Palabian pun. Ito pares bay. Bilian ng huro. Lagi. Kanang hunain nung kus. Ito sa mga bibo man to sa mga kaya. May, bibo man ang may prutas. Kaya mag, wala may paminit. Ilibutan sa lamay sa hurot na. Lagi. Dari kay grabe may mystery. May kadyo magkankaan. Labi nagako katapuan ko kankaan. Gitapuan ko kankaan nga namin dari sa malayong dapit. Murag hani. Oh my God na. Pagsun lang. Kay, kaya ba silang among naanda na amidaghan bibo. Kami-kami rin rin. Kamrang duha. Kasi pag manawag ng mga silingan. Karong managhanda na rin, tawag ng mga silingan rin mo. Oh, hali ba nang lisod ba ni panikan ining protasa di man ta kabre. Di, og, kutsara arawan kay mabagli na mong kuko. Na magbuman po kuko. Di ko ganahan ng patasog kuko. Wa din na sang bokabularyo. Kay dahil time sa una ba guys, masubay man ni Ron. Sa una ko ning try ko kanang nay patasog kuko. Katong nagtrabaho ko ba sa natos anak ni doktora. Ning eskwela di ko natog kanang nay sa nga na kanang nay computer secretarial. Kuha na po to. Kanang nay once a week. Try ko bag patas-tas ko karon nagkuhan sa computer. Labi po tanawag ko. Nanin tagam dyan ko guys. Kay kuan. Kanang nay makasamad. Nakasamad. Hindi ka nang sabod. Pupun maunay ko. Nga na dyan ko. Bahala dihag. Kuan lang ko grabe dyan ko. Taga nawa mga talakatir. Naman, nasilong. Naunay ko, kuan kauras nga na. Daghan mi kuan ang dapang. Apikat kay gitagaan man pud. Wala. Duhara ba dami dari? Gabi, tahuton. Gabi ni betaron. Oo, sa mga kasdos eh. Dugali ka na to gabi iter. Nasilipunan ko. Tuga ko nga to gabi eh. Andiyan na pagsilipon. Oo. May sahay, masipon ko makatugan mo ka. Di gabi ka, mandugo to. Tuga nun. Ah, ano man to? Pait man lagi. Kapag na nagliso. Mungkin. Natawa naman ta dali. Nagingas kanta bitaw guys nga. Kanay smile though your heart is aching. Urahan yung murag na lanug na.
Mading mapakan naman ko'y pangil. Bitaw guys. Hindi lalim yung nahitabos ang ipon. Nagmahay man ko nga. Nagpabaris ko. Maningon nga. Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kay mga danay feelings o ipabaris ang ipon. Dagaho alis sa dagahang pagpabaris ang ipon kay kuan. Na ako'y kaya nga na. Gitauran kong pangil duha. Kay hurong bite man ko. Gibutangan si Jaga nang naituod. Kaya rong makurik agang bite. Hindi man yarang kasabo din nagkaon. Mapahinungdan nga. Majungit ko. Kaya gibutangan pangil. Isa dari. Kuha na di. Ha? Kuha na. Kuha ni ba sa maadyo nagang ngipon? Kay kuan. Ha? Na may namang tairing. Ay tairing. Ay tairing. Mas bintana. Dahil may mga tairing sa bintana. Ay banda misa. Paano? Marag susupog suso. Ngayon. Abis na ba din? Ito guys, mga dito ko pasensya adlaw-adlaw ninyo. Kay wag jud ko i-share ninyo nga lami nga mga videos. Balag wala mag-videos basta kay ano nas vlog lami. Ito guys, palihog lumito ko ninyo. Kuan guys, be, kanang tanaw sa mga pinumdum. Kaya maluoy mo guys. Maluoy mo guys kay iba na mo guys nga wala ba jud ko trabaho ron be. Ya lagi. Da. Suportahin lang maghihapon ko ninyo guys kay kanang nay wala lagi pagahang kantang. Bitaw guys, sinid bitaw guys. Palihog lamang po kung tanaw dahil sa mga painumdum. Kay na kanila din na tayo obligasyon sa tayo trabaho. Doon na naman na mamiso po ba dito? Hindi. Mga po kong daghang salamat. Daghang salamat din. Sa inyong pagmamahal. Anja. Ang katong mga sigig panaway. Nadadyo naman na ninyo sigig panaway. Kaya bisa ginsahan yung panaway. Hala, dako. Mimi. Guys, dako. Agang problema dahil magkangkog nga ni. Kaya nagsaksangipon. Hikian. Tidur. Hikian tidur. Nah, lami ako. Dako. Kuan pa juicy. Ang tamis ha. Miyan. Kaya ako po. Hindi guys kay amo nang putlo nagang video. Wala to daghang salamat. Hindi. Magamping mo gasa man mo karon. Gamping ta kay pait ra ba ka duwa ka sakit. Mo na nga og kutob sa mahimong mag-amping tas lawas. Kay kan lagi health is wealth.